mga amiga, welcome to Bunga Calatrava. Calatrava na din oh. Kadlaw kung sako na. Paminapasok na. Paminapasok? Okay. May ngalan kaya San Carlos, amo to ang kuan, bunga. Pabunga no? Oh, Ang bangga git. Ang crosingan la. Crossing bunga. Area pa minapasok. Paminapasok na ni. Inatinluan man Gio, may katinlo man galit di Gio. Ginatipan gina nila diya. Kadlaw ako mga ano, ako mga amiga kagamigo. Isiluan ang puguro diri na yung kakuan ay. Ano na? Oh, na sila. City? Ilang tao pala o, tinlo kayo. Triman mang kili di no? Balo ni sila damo. Makadto na ta sa amin napasok. Damo kabalo sila nga dadi, damo di ganila agaw di mo. Sikat na di subong yang dalan. May shortcutan kag ano, lapit lang. Kung rap road ni, wala man na din sa masulod mo. Siyempre, simentado. Amin dalan. Namin ang dalan. Kumusta ang mga amiga-kamigo ko da? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Time to shine. Mapamaitay na alas manang tapos ang music. Thank you for that. Damo pala Gio. Thank you for that, Jai. Oh, mini bagyo. May eucalyptus. Oo. Diba mo naging videoan sa ano magani? Kadto na ta sa minapasok. O ano yun? Takot na spill dito. Sige pa nilibot-libot na yan. Oh, may PLDT na oh. Ano kabli yung pula ka ito. Ating dalan, libot-libot. Libot-libot sa bukid. Kami lang kili din taon di no. Oo. Okay. Ginano nila king grass cutter. Grass cutter. Eh kung hindi pa gut ay ano tinluan nila basi ang ano ba hindi maswito ang dalan. Hindi makita. Abi mo tapan ng gapon kay dalom na. Amo ni ang dalan may gas sa pakadto minapasok bukid. Pero nami ang dalan simentado. Yawa taklad sa lakyan. Mataklad ka larikta. Yawa ka malumpat sa ano, sa sapa. Ang bakuya gano kinaya ang bulldozer kung diin sa magi. Danar nami gano. Katarag. Ala pinyahan Gio. Katarag na yung bak. Damo mga pinya oh. Minapasok na, di ba? Sikat ang minapasok sa pinya kag marang no. Rambutan pag ito. Di man di balik ya. Wala pa. Sikat na di sila sa pinya, namin na nila pinya. Ay, simentado na dito. Asa una way pa nagpasimento ah. Hindi na di siya. Ito, pinya, baligya, oh. Tumpok.
Ingay sila. Uy, yung baon ang gyap mo balik agi-ayan na to nay. Balik na ta? Dari matay ka ba? Hindi, minot na. Balik ani. Doon, wala gyapon lang, no? Oh, man nakatapusan. Tapos lang nga letter S. Tao bala? No. Taas. Kami ka nila bukid daw kay hindi ka dyan kalbo yun. Puros ka ako hindi dyan. Napakadto ka sa kandon eh. Puros kalbo, puros tubo. Ay na ba? Oo no, puros tubo ng mga bukid no. Aging king kuan di ang Oo, kalbo na to yan sa Iway ginda ko pa. Why man, to yan kay ano man ng may tag-iya man mga duta. Pa may bluetooth na pa mo pa? Pa? May bluetooth na? Makakonect na ang cellphone? Basta. Buring-buring. Oh. Device na. Ano ba ipadulog pa tayo? Akin may titaya. Ano pataklat? Nagbalik na ta. Balik na tanang. Pataklat na tanang. Ah? Pataklat na ta. Balik na ta. Bakulod na. Buhay pao. Paano binang ipapalapit na na yun? Papalapit na yun. Na tao pala ji, o mo lang gyap na atong gilibutan ji. Galiter S nga po. Oh, pataklat na tangan eh. Ay, wifi mo na. Wifi kayo naman. May bluetooth na. May bluetooth. Pataklat. Sino ba? Nagpapakonect na nila ito. Oh, dito dalawang na ta. Nakatatat sa piyak na nga bukid. Bala niya mag-connect. Oh, ay. Ikaw lang yung taga-drive, papa. Kita ako. Wadja, please. Sabi nga nalan. Signal ulit. Ay, ato ho. May swimming pool nga gamay. Swimming pool. May pang-upload na ko. Wow, dala no.
Ito sila ni Aldin, paspiyak. Hmm? Sila ni Aldin. Prekipin niya, wait tao. Manawag, gaguro. Bulak bago tayo. Sino, Je? May namiligya ko na pinya, wa tao. Oo. Dito ako ko. Dito eh. Bakal taga. Tadi susu akan. Kami na isakal baboy yan. Bubok. Pinapasok ng rapid expand. Ah. Ano namin ang balayo? Pink house. Pink house. Ay namin na di gali nung Ila Plaza. Ang nakabukid